Gikonsiderar karon sa Dakbayan Sugbo ang pag-andam og mass grave kung ugaling mutaas pa ang mga kaso sa COVID-related death. Mupalit na usaba sila og mga cadaver bags nga sudlan sa mga nakalasa aron dili makahatag og peligro labi na nga polivok na usab ang mga crematorium sa syudad. Ano ang report? Sa record sa Cebu Emergency Operations Center, may abot na sa 50 ang namatay sukad Agosto 1 hangtod sa Agosto 8 gumikan sa COVID-19. Adunay na po nga namatay kada adlaw o 3.17% fatality rate ang ilang natala. Sumani Konsyal Joel Gaganera, Pangulo sa EOC, gagawa sa mga namatay sa tambalanan, aduna usay nangamatay sa mga Pinoy-anan o gitawag nilang home deaths. It's very alarming, so to speak, no? Understatement na siyang alarming. Prioridad karon sa Dakbayan Sugbo ang pag-cremate sa mga namatay sa COVID apan limitado ang punerarya nga adunay krematorium. Gani fully booked na sila hangtod sa pagtapos ni buwan sa Agosto pa lang ug ang uban maghuwat pa. Nunot nini mopalit ang dakbayan sa Sugbo og cadaver bag nga magamit sa mga tambalanan nga diretsong kabutangan sa mga COVID deaths aron dili na makahatag og peligro kun ugaling dili makremate dayon. We're looking at one area diha sa Kabukiran nga sementeryo. Well, the worst scenario is kay nganlantag mass grave, then we have to do that because we have to dispose the dead body as quick as possible. Ang mga sementeryo puno-puno na usabo sa nangita na ang Cebu City ug Luna nga posibleng himuong mass grave. Mas maayo gina og ang city maka-provide me, which we are doing right now. Kay kanang body bag labi ng COVID, at least na-contain na siya o i-cremate na siya o i-cremate na siya o i-bury na siya. Naa na gina siya sud sa body bag, di na gina siya mawa. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.